Oh, Biological male ka, Oh. na ICR na palalaki. dili magkakailangan maging rude, sir. Dili ka rude, nainala mo. Ano ang rude? Di mga babae No. ka. Umusunod ako anak dira, lalaki ka, mo na reality. May bata. Sa mga gingod, natay on Tinder ha. Kisa to siya. Kasyag now. Dili ta natay on Tinder. Maghatag lang ko og reaksyon concerning ining na viral nga video nga nahitabo dinhi sa Davao, diha sa usa sa mga dakong mall sa Davao nga diin naay nagkalantugi nga duha ka parties. Ang isa, I think mura og member sa LGBTQ community, and at the same time ang isa pod usa ka gitawag og amahan nga siguro concerned lang siguro siya sa safety, dili lang kay tawag ining sa mga tao nga naa dito kung dili mismo sa pagkapersona sa mga babae nga diin dito buot mosulod ang kadtong member sa LGBTQ community. And at the same time daghang mga comments nga ko nakita, giakusahan ang maong gitawag og lalaki nga homophobic, buti pasabot ana nga suko siya sa gitawag og mga gays or kanang mga members sa LGBTQ community. Pero para sa kuang gitawag og observation sa realistic lang ta ba, sa realidad, kung baga nakita man ako nga tama ang reaksyon sa maong gitawag og lalaki. And at the same time nakita siguro sa maong lalaki, kato si sir nga katong daghan og tawag ining tato nga siguro kung i-approach to og kanang bitong hinay-hinay, possible nga making argue pa ang maong gitawag og katong member sa LGBTQ. Making argue pa niya mo utong siguro ni gawas gyud ang pagka patristic ba kung baga. Naya yung gibadlong ay magsulod din ha kay bisan pa og magpalda mo, bisan pa og tawag ining mag-gown mo, nagpabilin gyud mo nga lalaki. Motong ingon nga biologically male ka or biologically male mo. So ang point lang sa video nga ako ang nakita, number one, dili lang gusto siguro sa maong tawag kayong lalaki nga kanang matamakan ang privacy boundary sa lalaki ug sa babae. Kay syempre di ba kung tan-awon nimo ang tawag ining CR, male and female ra gyud ang naa. So kung naa manggaling nga mga malls nga magbutang sila og para sa mga transgender o para sa tawag ining member sa LGBTQ, ay wala tay sa tawag ining sa mall man na. Pero kung i-invade ang privacy, labi na sa gitawag og mga babae, murag lahi na siya nga gitawag og istorya. So ang nahitabo ay ang babae manggod maselan manggod kung baga. Siyempre, ang hygiene, bisan pagmingon sa lagma, anda mi din na para mangihi o mag-CR lang, dili mi aron tawag ining manili. Pero instinct manggod sa gitawag og babae, instinct manggod sa babae basta maka-feel siya nga naa gyud laki. Bisan pag nagpalda ka, bisan pa og tawag ining nag-gown ka, again, sa kunang yung kaganina, instinct yun na sa babae nga mura og kanang dili sila safety sa ilang privacy kung baga ba. So, respeto na lang yun po unta. Diba? Dapat respetuhon. Dili man gud pwede nga ang tawag ining ang biologically female ang mag-adjust sa katong gitawag og nag-act as female. Diba? O dili man pwede. So kung sila ang mag-adjust, ang mga babae ang mag-adjust dito sa mga babaihon or mga bayot ba. Kumbaga, kung sila ang mag-adjust, nahulog nga gi-invade ninyo ang ilahang kuan, gi-invade ninyo ang tawag ining naturalisa sa mga babae. So para sa kuha tama to nga tawag ining iyang gibadlong ano man kay dili man gid pud tama nga biologically male ka, mangihi ka dito sa gitawag og kining CR sa mga babae. Tanawa ra gud ng mga tomboy. Di ba? Kanang mga kanang mga tumboy, kanang mga lakinon nga mga babae, pag mangihi na sila, di man na maadtog tawag ining CR sa lalaki. Dito manggihapon na sa babae. Ngano man kay musugot sila sa dili, biologically female sila. So dito sila musulod sa CR sa female, dili sa male, bisa pag feeling male sila.
bisan pag ilahang gipahugot yun na ilang tawag ining usa na strap sa ilahang dughan nga para di sila mailhan nga gitag babae, para di makita ang ilahang dughan nga babae sila, pero biologically female sila. Muna kung mag-CR sila, ang ilahang privacy dili nakahaom dito sa male kundi nasa female. So ngilad po kaayo nga actually naamon kay mga amigo nga members sa LGBT or tawag ining gani ko mga kauban sa tawag ining sa mga organizations nga member ana, pero dili man sa lingon ana manguna-una. Kung sukan pa ba mga professionals kung baga ba, kabalo sila mo lugar ug asa dapit. Kabalo sila sa definition sa male and female, man and woman. So kung mingon tag woman manggod, but pasabot ana man na nga naay womb. So tao na nga naay gitawag og matris, kay ang purpose anang matris procreation. But pasabot sila ang mo reproduce o gitawag og tao. So mo ni kalainan sa man and woman. So bisan pa og giputol na nimo ang imong ari, gilisan na nimo kinatawo sa babae, as long as wala kay womb, wala kay gitawag og matris, so buti pasabot dili ka matawag nga biologically female. Yung mga transgender pero di ka mahitabo nga female ka, magpabilig yug kang biologically male. So kung ang CR ang nakabutang female and male, so di ayo kung pwede ayo na ninyo isuksok ang inyong kaugalingon din sa female nga CR. Ano man kay tawag inahulog nga wala ninyo gitagaan og respeto ang mga babae nga nag-CR ana. So gi-cross na ninyo ang boundary ba? Ang boundary or ang safety o ang privacy sa gitawag og babae nga naa sa pang babae nga CR. Number two, nasabtan po nako ang lalaki kay ang iyang pong gitanaw ang security sa mga babae nga naadna kinabi uban pud nga mga kanibitaw mga oportunista ba kung baga, di ba? Magpasulob-sulob og pagkababae nya. I-take advantage nila nga nagsulob sila babae nya pagkahuman mo dito. Makuha ng tawag ining again ang privacy sa mga babae. Number three, kung tinuod gyud nga manawag gyud mo og respeto, una po ninyo respeto ang inyong kaugalingon og ang tawag ining ang inyong environment ba. Kay sige tag pangay respeto nya kita pud mismo wala tay gitawag og respeto. So unsa may ma-expect nato nga respect sa gitawag og ubang tao. Og ang pinaka the best respect ana kabaluta og asa dapit ang female CR, kabaluta asa dapit ang male nga CR. Kabalo po ta og unsa ta male ba ko, biologically male ba ko or biologically female. So kini dili ni kanang dili ko suko wala ko actually masabtan magud pud na nako nga kanang ingon ana nga gitawag sitwasyon kay ilaha man ang feeling man nilang babae sila pero kanang inyong feeling dili na pwede ma-apply dito sa male and female nga CR ngano man kay dili mausab ang imong gender tungod lang sa imong feeling. No sir, no ma'am, dili mo usab imong gender tungod kay feeling nimo babae ka o feeling nimo lalaki ka, no, di na mo usab imong gender din na. So ang naa din na syempre for privacy reasons, male and female ang nakabutan na. So musul ka sa kung male ka na ka sa male, kung female ka na ka sa male CR, female CR tawag ining musulod. Pero ang point nako is katong pagbadlong sa lalaki tama. Approve gyud ko katong pagbadlong sa gitog lalaki. Bisan ako kung nakoy anak, di na ko pasudlon oy. Di na ko pasudlon nga tawag ining pasudlon nimo sa CR nga kabalo ka nga naay ni sulod nga lalaki. Bisan pag nagpalda na, again nag-gown na or nag-makeup daw. Di na ko napasudlon. And kung professional gyud ka, kabalo ka mo lugar. Kadaghan ko mga kailangan ako professional, kabalo ka mo lugar. Ako sa set aside una ang tawag ining kuan kining religious matters kay samot na ko magisgot ko religious matters na samot gyud nga di gyud mo kauyon nako kay sa balaan kasulatan ang gisulti sa Ginoong Dios duha ra gyud ang gihimo babayi ug lalaki walay or male or female ang naa dinha male and female rather male and female wala na neuter wala na and kung munapay mo sobra na inyo atong giguba ang divine law ang divine creation kung naapay mo sobra diha
So mo po na kana simpleng CR lang gani na ha. Simpleng CR lang gani na pero dapat kabalot ang mo lugar ug asa ta dapat mo lugar kay kanang paghatan natong pagrespeto kabalot kung asa ta nga lugar paghatan nagrespeto ngadto sa uban nga naa sa atong gitog palibot regardless kung unsa ang iyang feeling or unsa ang iyang pagbati or unsa ang iyang gitawag og gituuhan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.